Hey guys, this is Joey and welcome to my YouTube channel. Kung Bisaya ka, subscribe na. Kung Tagalog ka, mag-subscribe ka na rin. So, sorry kay guys. Dugay na kay ko wala naka-post og new video. So, this is the right time para tan-awon ako ninyo, no? Makagay na siguro tag subscriber ani nga daghan, no? So, mao na to. So sa kadagan karon nga mga ML player na siguro kay kaila no. Og ang ban sa ila, stress na kayo kasi kakulangan ng star, di na pakarangkap no. Kadto ganing nasa Facebook na kay laka na siya kadi siya karank up. Grandmaster ka girl, grandmaster. Mao ni ang 5 ka klase nga ML players nga akong nailhan. First, the beginner. So, mauna sila ang mga players nga bagwan pa, wa pa kay gakaybalan, di pa kabalo kung sa ang farm, di pa sila kabalo sa ga-farm, ga-push sila bisag walay minions, di sila gakadlok mamatay, gatank-tank sila bisag mga marksman ilang gamit, support ilang gamit, mage, gatank jud, tank ta girl. Ops. Dito sa bot. Ay sa top na lang ka sa top. Pag push. Ha? Ha? Ada piteri. Say push. 2. Trash talkers. So naagid na sila duha ka klase no. Di gid na mawala ang bobo nga trash talker ug pro nga trash talker. Maguna sa ta sa bobo. Mauna sila ang mga trash talker nga istorya ray naa. Wala sa liyok. Gahi ka girl, gahi ka. Di gyud din na mawala sa ilang linya nga bubus Mia, bubus Kari, bubus Nana. Agoy giilog akong farm. Hala bubo ang tank. Unsa man ni akong mga kauban mga bubo. Bobo na lang gyud tanan ang ayang na istorya. Bobo ka girl, bobo. Hantod sa napildi na ang defeat. Bobo ka girl. Dirita sa mga pro nga trash talker. Mauni sila ang mga master kay gadula, kasagara, funny users, gusion, like that. And sige din na silang ingon basta draft pick. Sige din na silang ingon nga practice funny here. 5 years old ako guys. Malibang sa ako guys, kaya akong manghud ako ipadula guys. Muna ilang mga linya nga di gakawala. Tapos gaka nga suko na din mo kay makaingon mo hala basig bubo ni, bubo gyud. Pero pag dula na, wa na, nangunan na. Naka first blood na, naka minyak na. Gahi man day kayo. Tapos sige din sila ingon nga tsambara daw. Sila na din to ang manura utro kay di ba na mawala sa mga kauban nga moingon din nga funny bobo. Hala, uy, basig mapildit ta tungod kang funny, pabuhat ka girl. Pero wa na katong nag trash talk. Sila na ang gibuhat sa gitrash talk. Bobo ka girl, panggigil ko sa imbi. 3. Skinners. Dili sad mawala sa ML ang mga skinner. Naaga po na duha ka klase ang skinner. Nay bobo na say pro. Natural. Sa bobo sa ta no. Mauna sila ang mga ML player nga skinner kayo. Sada kay mga skin. Pero pagdula pabuhat kayo. Nalupig pa siya sa walay skin. Apa, yun na yun. Dito sa expert skinners. So, natural, muna sila ang mga skinners nga mga kortahan. Dagan gud sila gikapalit. Di kortahan yun, dagan kaya sila diamonds, kwarta, ingana, makapalit man sad sila. Pero mga master, kanang meant to be sa ila ba nga makortahan sila pagpapalit sila mga skin. Kay master man sad sila nga gamers. Kasagara sad mga skinners kayo kay mga mythics gyud. Amo na to. 4. YouTubers. So, di na gyapon na mawala sa ML ang mga YouTuber, mga streamer. Kuan man good guys. Kasagara sad mga ga streaming, ga live stream, ga YouTube, mga mythic na. Kay
'Di ba kung grandmaster pa ka tapos tag live stream ka di ka rank up unsa lugar ang imo ikahambog adto. Kasagara sa ila na ambugon. Joke ra. 5. Forever Grandmasters. Mao na sila ang mga tao nga happy lang sa ilang kinabuhi. Dula lang. Happy lang good. Basta lang mapildi. Ngano di ako mapildi? Daog, happy. Makatungtong sa epic, happy kaayo. Balik ra gyapon. Meant to be grandmaster. Happy na gid kay sila magiging grandmaster oy. Pero gapaniguro magyapon na sila pero ilang mga kontra daw kuno epic na daw. Kakasad, epic ka girl. So, thank you for watching this video guys. Unta nalingaw mo sa akong mga gipang istorya dere, sa akong mga gipang yaw-yaw, ug akong pagkaungoy. So, unta nalingaw gid mo. So, kung gusto mo i-shoutout mo sa susunod nga video, please comment down below. And, kuan ko guys, I want your help guys. Pag-suggest mo, suggest video nga gusto niyo buhaton nako sa sunod nako nga video. And please subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching.